May buntag sa inyong tanan. Happy Sunday! I really missed you. Last week, si Pastor Billy ang nag-preach, but today, dili na jud na ko kaya nga, dili ko mag-preach kay gimingaw na jud kay ko sa inyo ha. So, maskin pa man, diri lang ta sa video, at least magkita-kita gyapon ta. So, I'm very excited. Are you excited? Ingna imong katapad, be blessed. Praise the Lord. Mag-ampot ta. Father, in the name of Jesus, we ask you right now, Lord, to anoint everyone. Lord, nga masabtan nila ang imong pulong, Ginoo, and that mag-usab ang among tagsa-tagsa ng kinabuhi, Ginoo, for your glory and for your honor. I pray, Holy Spirit, that you speak through me, Lord, with power and anointing. And Lord, tabunin mi sa imong hamiling dugo, Lord Jesus Christ. Because Lord, nasayod mi nga, di yun mahimuot ang yawa. Kay Lord, i-expose na mo, Ginoo, ang iyang mga buhat. So salamat, Lord, tabunan minimong tanan sa imong hamiling dugo, Lord Jesus Christ. Ug ang tagsa-tagsa nga pamilya nga among girepresentahan karon. Father, thank you. We give you praise in Jesus' name. Amen. Dalaygo ng Diyos. Palakpakan ang patuloy ng Diyos. Hallelujah. Dalaygo ng Ginoo. Usa ka sayo sa imong pagtuo, makalibog sa imong hunahuna. Usa ka sayop nga hunahuna, makapaguba na sa imong tibuok kinabuhi. Ang akong itudlo kaninyo karon bahin sa pagdaog sa panagsangka sa hunahuna. Kaya ang atong hunahuna mao ang puntirya sa yawa. Kay diha ang sinugdanan sa panagsangka sa atong kinabuhi. Mauna ang lugar nga dulaan sa yawa. Dili tanang tao igsuon na sayod niini. Diha sila mapildi sa yawa sa ilang adlaw-adlaw nga panagsangka. Ang Biblia nagtudlo kanato sa 2 Corinthians chapter 4 verse 3 to 4. Apan may mga tao nga dili makasabot sa maayong balita nga among isaysay, kana mao ang mga tao nga nangawala. Dili sila motuo sa maayong balita tungod kay ang ilang mga hunahuna gibutaan ni Satanas nga mao ang nagpakadiyos ni ining kalibutana. Gibutaan niya sila aron dili nila makita ang kahayag sa maayong balita bahin sa gahom ni Kristo. Siya nga maugayod ang hulagway sa Dios. Sa ato pa, gibutaan yun ni Satanas ang mga hunahuna sa tao aron dili makakita sa kahayag o dili makasabot. Tanawa ka ng mga tao nga nasa kangit-ngit. Di ba puro lang kamilan ang ilahang mahuna-unaan? Di sila kabalo ma-appreciate, sige lang sila mangitag bubot. Di ba? Kaya kung magpatuo ka igsuon sa yawa, sa usalang kamali nga butang, pwede na gud maguba ang imong tibuok kinabuhi. Ang Biblia nag-ingon sa Juan 10:10, ang katuyuan sa kawatan mao ang pagpangawat, ang pagpatay, o ang pagpangguba. Apan mianhi ako dinhi sa kalibutan aron mahatagan ko ang mga tao sa kinabuhi nga madagayaon. Kisay pasabot diri nga kawatan. Ang yawa, kisay ipasabot diri nga ako mianhi si Jesus Christ. Amen? So, ang katuyuan sa kawatan para diri sa yuta mo ani siya kundili mangawat, mupatay ug mangguba. Focus kay siya isuon sa iyahang mission. Mauna nga gubaon gyud sa yawa ang atong pagtuo
sa Dios. Ang basulon nimo sa imuhang madangatan unya ang Ginoo. Kay tungod ang yawa, butaan man ang imuhang huna-huna. Gusto kawaton sa yawa ang imong mga damgo, imong mga pangandoy, ug ang imong paglaom. Gusto sa yawa, maluya ka, yung surrender ka na lang, kay pildi ka naman. Gusto sab niya nga masubo jud ka pag-ayo. Yung samtang iyaha kang katawan, maghalakak siya isun. Gitagaan ka sa Ginoo og mga bililhon nga damgo. Amen? Pero gusto sa yawa, gisiun ning tanan. Aron basulon nimo ang Dios. Musulod siya sa imong huna-huna. Unya, magsulsul na siya nimo. Nga dili gani ka halos makahalata. Nga tingog naman ito sa yawa. Na ako'y testimony sa inyo nga. Di ba last week si Pastor Bill man to ang nagwali, no? Nagdaot ko. Actually, katong Sunday pag yun, di ba si Pastor Lim na akong ipabasa sa Biblia dire? Kay naglain na din akong lawas, sipon mo ubo niya. Mahadlo ko si istorya, yung buto akong ubo. So, last week, si Pastor Bill na din ang nagwali. Okay, nani na itabo. 1 week na ang niagi na nagdaot ko. Niana na ko sa Ginoo nga, Lord, nga nang imo man hindi tugot? Nga ang Ginoo sa ako. Nasuko kay yawa sa imuha. Kay imo siyang ipakaulawan kada Domingo diri sa pulpito. So sa isip na ko, mao di ay. Pero damtang mga pila ka adlaw, hala, naamang gyapon ako ang akong sipon, akong upo. Yung tawag si Gemma sa ako, nangumusta. Pastor, kumusta ka na? Tas, istorya mi. Kunya, niingon si Gemma, Pastor, gamitin nagbabangis nga pagtuo. I-challenge ko niya. Kuman, nadungog na sa yawa ison, nagbahakak siya. Kay makadungog yun ko in the spirit realm. Nagbahakak ang yawa, gikatawan ko niya. Anak ko sa Ginoo, Lord, ganong gitugot manini mo, duha na kasimana, ikaw na Ginoo sa ako. Ang imong mabangis nga pagtuo, nga imong giwali ato ni agi pang Domingo, hinulaman to. Karon, imong mabangis nga pagtuo mismo, ang imong gamiton. Praise the Lord. Gusto sa Dios nga, kanang inigwali bitaw kanang tinud-anay, nga na-experience yun para mahimo siyang testimony. Dalaygon ang Diyos. Pero abi ni mo igsoon, kung ikaw na sa sakit ba, ang imong gibati, lahi, kaysa ka nang ikaw gani mong sulti, i-comfort ni mo ang tao, nga gamitin nagmabangis kapag tuo, or sige lang, padayon lang diha, gunit lang yun sa pulong sa Diyos. Kaysa kung ikaw gani ang nagsakit. Oo, pasalamat ta sa mga encouragement. Pero kung ikaw nagdadang na sa sitwasyon, unya, dugay na nga panahon, nga nag-ampo ka, gigamit na nimo ang tanang mga bersikulo, pero walay nahitabo. Dili gid malikayan nga magduha-duha ka. Diba? Labi na gyud nga ang yawa sigig sulsul. Unsa-unsa na lang ang iyang ginapanulti sa ako. Ingnan ko sa yawa. COVID na. Unya kinahanglan ako gunitan ang pulong sa Dios. Samtang sige kog sulti sa pulong sa Dios, ang yawa pod sige kog sulsul. Sa ako ang huna-huna. Kay tungod, dili man gyud nato dayon makita ang resulta. Kung magdaot ka, nag-ubosipon. So, usahay. Ang akong pagtuo, mauyog. Feeling na ko, mas tinuod ang akong ubo o sipon kaysa sa pulong sa Diyos. Unya, ang yawa pag yun, sige ingon sa kuha. Busy kay Ginoo ron, daghan kayo, mas daghan og sakit. Ya dili man na imuha
nga grabe. Anaon ko sa yawa, igsoon. Gianak ako niya, nag-appointment ka na sa Ginoo. Tapos, ang ako muna nagsugod na gid kong duha-duha. Ayun, magyugya ko sa Ginoo, no? Basig, itugyan na lang ko ni Jesus sa doktor kay dili man tuod ni grabe. Daghan na nagsakit karon. Mauna ang sugyot sa yawa sa ako Humanilabay ang tulo pagid kaadlaw. Musikman akong dugo. Uban sa sikon. So nasabot na gyud ko kahadlo. Nagduda, naanag yung tanan. So nagdesisyon ko nga ako adto kong doktor. Pag ato na mo sa doktor, nakuratan gyud ko na shock ko sa doktor, nagiingnan ko niya nga magpa-swab test. Ingon ko, Dok, nga magpa-swab test man ko. Ingon ka, magpa-x-ray ko. Pwede ka matubang na ko ako x-ray. Karon na ako x-ray result, no significant findings. Ibig sabihin, wala'y makita sa akong lungs. Nagpakuha kong dugo, CBC, normal tanan. Kanong i-CBC man kunin mo nga ordinary naman nga ubog sipon. Wala man ko'y signs of COVID. Ni-action og suko ang doktor. Lingon siya, Ma'am, bawal ba yan balibad ka? Pwede ba yan kadakpon ka? Pwede ba yan kadakpon, anak? Abi ni mo igsoon, sus murag akong dugo ni Saka dali sa akong lalunggan. May na lang na imas. Kaya nasikong yaw-yaw sa ilalong nga in the name of Jesus, dili na may tabo sa ako. In the name of Jesus, dili ni madayon ang pagpaswab test. Kaya ikaw na ka sa sitwasyon niya. Hala, dakpon ko, di bulakaw ko, kaya di ko paswab test, ikulbaan ko igsoon. So, kung naanak ka sa sitwasyon nga diyan, lahi imong bation. Nianak ko sa doktor, Dok, daghan baya kayong nagpa-swab test. Kunya, ingon baya sila na usahay daw kuno. Pinakalit lang ang swab test mo, positive, mas ibili. Kunya, Dok, naunsa na di mong positive ni karon? Di namatay po kung pinakalit. Ang doktora, nagsige pagyaw-yaw. Abi ni mo, Ikson, nagsige kong intercede. Di man maklaro kay na may mas, gasige kong ampo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Dili na yun ang pagswab. Lord, tabangi ko, Lord, tabangi ko. O, salamat sa Diyos, wala madayon ang swab test. Salamat sa Diyos, sobra duha kasi mana na buhi in taon ko. Hangtod na naingon na lang ang doktor, o sige po, bisitahan na kang tambal, pero mag-isolate yun ka o 2 weeks nga ikaw lang sa kwarto. And then, tawagan ko nimo pag abot o pitsa 9 o pitsa 10 kung kumusta ka na. Di ka maulaw, mo tawag sa ako kung di ka nakaginhawa. Kung tanaw nimo nga, libara na imuhang inom, wala kay gana mo kaon, di nakakasimhot. Samtang sige siya sulti ana, ang ako muna-unang akong baba, sige og review. In Jesus name, di na may tamo sa ako. Antos na yung kudok, di na may tamo sa ako, in Jesus name. Wala lang po siya. Mo na akong gibuhat, igsoon, gisuklang yun ako. Ang yawa, sige og labay sa ako ang mga basura, sige labay sa ako ang mga negative na mga istorya. Para lang mo ingon ko, yes, Doc, magpaswab ko, agoy, o gidulaan akong resulta. Kahadlok. Pag uli sa balay, nag-steam dayon ko, steam inhalation, okay, para sa inyo nga po diha, kung naamoy ubusipon, pwede mo magkuhag luya, mga 3 inches or 2 inches lang, ay paniti, ayaw islaysa, tapos isagid ka sibuyas, buo, paniti lang, ayaw islaysa, o upat kanusok na ahos, paniti lang, ayaw mo din slice. Tapos butangan mo upat kabasong tubig, tapos pabukalan. After 5 minutes, sige pa, kuma nag-inhale ko. Butangan ka ng cartolina, inhale. Naarang-arang akong paminaw. Sabay pulong sa Diyos, tanan ng mga healing scriptures ako nang butang sa bongbong kay sige jud ako paningon sa Ginoo. Hala, inhale, sige ka na. Nya inom sa tambal sa doktor. Ang yawa igsoon, wala pud muundang og sulsul. Kung ako nag-double time sa tambal o Word of God, siya po nag-double time og sulsul.
ana siya sa kuwaw. Ayaw tuwa ng imong doktor. Banga man to. Gusto man niya magka-COVID ka. Mao na nga ang mga tambal giresita sa imong dili isog. Kabalo ka isuon. Isugod na po kung kuan ka lang tuo. Kay grabe. Grabe jud sulsul. Moto nga ang resulta mali lang yun. Nga una-una. Imagine kung sa akong himo. Giundang na ko akong antibiotic. 5 days. 2 days. Giundang na ko. 3 days ako nag-inom. Kaya nagsusul man siya. Pag-abot og kining ikalimang adlaw, ingon ko nga, hala ni gahi man akong ubog sipon. Ako yung sa mani, wala na akong itiwas ang antibiotic. Kabalo ka, di mo na po nang yawa sa akong nauna. Hala, di nakakaroon pwede mo balik. Kay duha ka na kaadlaw, wala nag-inom, og antibiotic. Di na pwede. Grabe. Mauna ang sugyot sa yawa. Mali lang yun. Kaya isa ka mali lang na buta. Pwede bigay dauton. Pwede manlibog imong una-una. Pwede madaot imong kinabuhi. Human, nagpadayon kong kampo sa Ginoo. Nakaisip ko nga, habang yapon ko dito bag ni Lord? Basig to busy din siya, no? O basig, katulong yung mga grabe lang yun, na dili na gawa to ng ospital. Maorang dito iyang tubagon. Kaya feeling na ko, isunod dugay naman. Desperado na jud kaayon ko. Pero kabalo mo, ang Holy Spirit, walay undang igsuon. Nga nagsigig remind sa kuha, ingon siya, ayaw tagda mong gibati. Gunit lang yun sa pulong sa Diyos. Kaniyo, tinuod ba yan na? Kana bitang usahay, kabalo mong yun nga, nagpubuta, nagsipunta, di ba? Pero kana bitang bibibibihon ni mo yung ubo, sige, ubo, anak. Pero, tanawa, ganahan po ang yawa o sulsul sa imuha. Pero kung dili ka mo siya tagdon, tapos imo dayon ibalik sa iha ang pulong sa Dios, muhawa gyud ang yawa. Muhawa gyud siya. Ang ingon sa Holy Spirit, guniti ang pulong sa Dios kay gamhanan ka na og kasaligan. So kabalo mo isuon, grabe, igunita na nako ang pulong sa Dios. Tapos inom kong tambal, kada mo sulsul na ang yawa. Ako na pong isulti ang pulong sa Dios, isugid na ako nga kanang di ko kadungog sa mga negative nga ako mahuna-hunaan. Sulti na po healing scriptures, mga tanan nga mga bahin sa mga sakit nga giayon sa Ginoo para lang ikumbati na ako huna-huna. Dili sayon igsuon. Daghan kaayo kong madungog ng mga discouragement gikan sa yawa. Nalibog na jud ko sa akong buhaton. Tuman ang Holy Spirit nagsulti sa kuha. Tanawa tong babae nga 12 na katuig nga nagdugo-dugo. Unsa iyang gibuhat? Ako bitaw no. Ingon siya, magunitan lang nako ang sid-sid sa sanina ni Jesus. Mamaayo gid ko. Ako po, siya, Jesus nasa langit. Kung saan ako, siya ang touch. Kabalo mo igsoon. So, nitindog ko igsoon sa akong gilingkuran. Human, yaala ko sa Ginoo. Lord, nga nung hulatong na pamangka, nga ayuhon ko nimo. Muanha ko sa gingarian sa langit. Kung gabrihan ako ang portahan sa langit, kung kuhaon ako ang akong kaayuhan, dili ko mula. Ako ang musulod, ako'y mukuha in the name of Jesus. Nagdawat na ako karon ang akong kaayuhan sa ngalan ni Jesus. Kabalo mo igsuon. Ingon sa Mateo 11:12, sukad sa mga adlaw ni Juan nga Bautista, hangtod karon ang gingharian sa langit nakaagom na sa mga paglugos o kini giagaw sa mga manglulugos pinaagi kusog.
Mo to akong gibuhat. Nisulod ko sa gingharian sa langit. O naningkamot dyan ko nga kwaon ako akong hiling. Sama itong babae na nagdugo-dugo og 12 years. Kung ako to siyang hubaron, gikawat niya iyahang blessing. Kaya wa siya mananghin. Pero maski pagibuhat to niya, gi-honor sa Ginoo ang iyang pagtuo. Mao to nga akong gibuhat. Isulod jud ko, nakita jud nako ang dalan. Nakita nako ang puntahan ng akong giabrihan ang langit. Kung ako jud gikuha ang akong hiling. Pagkahuman ni talikod ko, ikalit kong kalahi ang eksena. Nakita na ko na aday ko sa kwarto. Nadawat na ko akong kaayuhan igsuon. Kuman ang yawa, nagsulsul na sad. Dili pinay taundangan sa yawa igsuon. Kabalo ka sa imo niya? Gahutoy ka pa man lagi. Naapa man lagi gyapon kay sipon. Grabe. Dili gibundang. Ako siyang gi-remind sa pulong sa Ginoo. Ingon ko, dili pasabot nga na ako'y sipon, na ako'y ubo, ako giayo sa Ginoo. Kay ang pulong sa Dios nag-ingon. 1 Peter chapter 2 verse 24 nag-ingon. Si Kristo maugayod ang miangkon sa atong mga sala sa dihang gilansang siya dito sa cross. Aron dili na kita magpakasala, kung dili magkinabuhi na kita nga mataro tungod sa iyang mga samad na ayo kita. Mao na akong gibato igsuon sa yawa. Nga nihilom siya. Ang pulong sa Dios mo'y akong gigunitan sa panagsangka sa akong una-una batok sa yawa. Ako kong kontrahon ang yawa pinaagi sa pulong sa Dios. Dili na ko tagaan ang yawa og luna. Kaya kung gipaspasan po na ko siya. Nagkada usulti siya, i-blocking mo na yun ang pulong sa Dios. Muna igsoon, nag-isip ba ako ani? Naunsa na lang ako gani nga pastor. Dahil mo na ani ko, nga mag-double time ang yawa. Unsa na lang kamo, kung dili mo mag-take note, kung dili mo magseryoso, kung dili mo magbasa, dili lang basa. Kinahanglan mo sa ulo, sa pulong sa Dios. Aron katultol mo asa ninyo kuhaon, inignaan ay panagsangka. Mao to igsuon, nga maski na ako'y gibati, ako lang yung kontrahon, pinagi sa pulong sa Dios. Unya, ampuan ako ang tambal, tapos mag-pray ko sa Ginoo nga Lord, salamat, kay kining tambal, gamiton nimo nga manlihok sa akong lawas. Unya, gamitan ako mga pulong sa Dios. Katong kaganina, 1 Peter chapter 2 verse 24. Mao to igsoon nga sa ngadto-ngadto nakita nako ba nga naagi kadaugan diha kang Kristo. Nakita nako nga mas nigaan akong feeling, and I praise God nga dili COVID kay sobra na 14 days. Salamat sa Dios, ubura og sipon. Kinahanglan lang kong pahulay. Dapat nato hinumduman nga ang yawa igsuon. Dili jud mohunong og discourage sa atoa. Dili na siya mohunong magsigig sul-sul sa atong una-una. Kinahanglan gyud nga na armado ta permi. Unsa man atong armas? Unsa man atong hinagiban? Ang pulong sa Dios. Dili lang bastante nga mubasa lang ka. Kinahanglan nakakaroon magsaulo. Kinahanglan nakakaroon mag-memorize. Kay ang yawa igsuon. Wise kayo siya o katultol siya. Asa kadapit batuon. Pero gamitan na ganin mo siyang pulong sa Dios. Atras gina siya. Kay moingon gid ang yawa sa imuha. Dili na ka mamaayoan ang imong sakit. Dili na ka mahawasan ang imong problema. Pobre lang kagihapon. Kanang imong mga anak, dili na mabago. Tanang negative nga mga istorya, mga sulsul, mga dautan nga mga istorya, ilabay gina sa yawa sa imuha.
So kinahanglan kabalo taon saon na to pagdaog ang panagsangka sa hunahuna. Amen? Atong hinumduman na ang Bible nag-ingon nga si Satanas ang nagpakadiyos ni ining kalibutana. Yan ako biya diri sa kalibutan. O ang atong hunahuna ang iyahang punteriya. Pwede nato madaog ang panagsangka igsoon. Amen? Usbo na ko. Ingon ko, pwede nato madaog ang panagsangka sa atong hunahuna. Amen? Ingon ang Biblia sa Isaiah 55, 8-9. Miingon ang Ginoo, ang akong panghuna-huna, dili sama sa inyong panghuna-huna. Ang akong kinaiya, dili sama sa inyong kinaiya. Maingon nga mas habog ang langit kaysa yuta. Layo ra usab kaayo ang inyong kinaiya ug ang panghuna-huna kaysa kanang. Mauna, nagkinahanglan ang hunahuna sa Dios mo ibutang nato sa atong hunahuna. Dili ang hunahuna sa yawa. Tuuhan nato ang pulong sa Dios. Kay kini kasaligan. Tanaw nato sa Biblia ang ingon sa Roma chapter 12 verse 2. Ayaw kamo pagsunod sa mga gawi sa mga tao ni ining kalibutan. Tugutin ninyo ang Dios nga mubag-o sa inyong hunahuna. Aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios. Kung unsa ang maayo, hingpit, o ang makapahimuot kaniya. Unsay ingon sa Biblia igsoon? Unsay atong bag-ohon? Atong huna-huna. Muna ingon sa Biblia. So kung gusto ka nga mabag-o, bag-uha imong huna-huna. Kay ang yawa nagtrabaho pod sa atong huna-huna. Pwede nga ang imong kasing-kasing, kabalo ka bahin sa langit, kabalo ka bahin sa kinabuhi walay katapusan, pero naman ang imong huna-huna, puros tanan. Huna-huna nga makapahatak sa imuha, paadtong impyerno. Unya, kung pasagdan nimo ang yawa, nga kumbinsihon ka, maminaw ka sa iyang mga ilad, sa iyang mga bakat, kabalo ka, dalahon niya ang tanan panon sa yawa sa imong kinabuhi. Aron mahimo kang dimalas o dili madahinayon ang imong mga pangandoy o imong mga damgo sa kinabuhi. Unya basuno ni Dios ni ining tanan. Mao nay gusto sa yawa. Ang yawa igsuon malimbungon, kinahanglan gyud ta na mausab pinaagi sa atong hunahuna. Kinahanglan gyud ta mamalandong na sa pulong sa Dios. Kinahanglan kayo nato mapaharion gyud nato ang pulong sa Dios. Atong buhaton, dalahon nato ang hunahuna sa Dios sa atong hunahuna. For example, na kay gibati sama nako nun, nakoy ubo na isipon. So imong isipon, usa kay hunahuna sa Dios sa amin karon? Nya, imo pong tan-aw, usa po kay sulti ani sa yawa, mga sulsul niya sa kuha. O ikatulo, pangitaa dayon unsay pulong sa Dios na pwede nimo gamiton para isangka ang yawa. Okay, example, balatian, ubo sipon. Hunahuna sa Dios, ako mamaayo, ikaw mamaayo. Hunahuna sa yawa, dili ka maayo, dili ko maayo, ug basulon ang Ginoo. Okay? Asa ta dapit sa Biblia ani maningil para masangka nato ang yawa. Healing scripture. 1 Peter, unang Pedro, kapitulo 2, versikulo 24. Si Kristo maugayon ang niangkon sa atong mga sala sa dihang gilansang siya didto sa cross. Aron dili na kita magpakasala, kung dili magkinabuhi na kita nga matarong tungod sa iyang mga samad na ayaw kita. Unsa daw? Tungod sa iyang mga samad na unsa na ta? Na ayaw na kita. Moto siya ang imuhang ginagiban. Pagkatapos bag-apan pagyud nimo kaniyo. Isaiah 55 verse 11. Back-up scripture ni mo ni.
Mauusab ang pulong nga akong gisulti. Dili kini makawang, kundi tumanon niini ang akong tumong, ug mulampos kini sa katuyuan sa akong pagpadala niini. See? Ang Dios nag-ingon nga dili kawang ang iyang pulong igsuon, kundi tumanon niini ang tumong. Nga unsa? Nga kita iya nang giayo. Hallelujah! Palakpakan na patungkoy nga Dios. Timan ninyo akong gisulti. Ingon sa Juan 13, versikulo 2. Sa pagkagabi ni Ana, nanihapon si Jesus ug ang iyang mga tinunan. Gisulod ng daan ni Satanas sa huna-huna ni Judas, nga anak ni Simon Iscariote, nga luiban niya si Jesus. Unsa daw ang gibuhat ni Satanas? Igsoon, gisulod na niya daan sa huna-huna ni Judas. Sa ato pa, klaro gid kaayo nga ang atong huna-huna mao gyud ang lugar nga ginadula-dulaan ta sa yawa. Maunang lugar sa panagsangka. Mauna nga moabot siya sa imong huna-huna nga magsugyot na siya, mag-suggest. Mupasok lang siya suggestion. Di ba? Subtle tayo. Dili halata. Natingog dito sa yawa. Dili man ang yawa mo na sa mga pupuko niya, imong ulo, martilyo. Kung dili, pinahinay na, pinagentle, dili halata. Tanawan ninyong pamaagi sa yawa. Number 1, musugyot siya sa imo nga. Kung sige, buhat niya sa ako. Niingon siya, busy kayong Ginoo, busy kayong Ginoo, busy kayong Ginoo. Nag-appointment ka ba? Appointment ka ba? Appointment ka ba? Gikatawan pa ko. Kanang imong sakit, dili na grabe. Ang gina-entertain sa Ginoo, katulad yung dili na dawatong sa ospital. Muna yung suggestion, para dili na kumangayo tabang sa Ginoo. Number 2, iya ang pamaagi. Iya jud kang kumbinsihon. Kung maminaw ka, then, kuha ka na niya. Muingon, panalitan ako, muingon ko, bitaw no? Basig itugyan na lang ko ni Jesus sa doktor, kaya dili man ni grabe. Okay? Nakumbinsi ko niya. Kuman, ikatulong, kung mudawat ka, acceptance ang naitabo. Then, number 4, naa siya entrance para musulod sa imong kinabuhi. Mao na imong ko nga, usa lang kasayop nga huna-huna. Pwede na magguba. Imuhang tibuok kinabuhi. Oras nga maminaw ka sa sugyot sa yawa, giabrihan nimo ang puntahan sa imong huna-huna, sa imong kinabuhi nga makasulod siya. Ingon ang pulong sa Dios sa Juan 13, versikulo 27. Pagkadawat ni Judas ni adtong pan, misulod si Satanas diha kaniya. Miingon dayon si Jesus kaniya, sige, himuan na dayon ang imong buhaton. Tanawa, tungod kay gisulod na daan ni Satanas sa huna-huna ni Judas, unya, ang sunod nga, ingon sa Biblia, misulod na mismo si Satanas. Unang-una pa lang, ikaduha ni sulod na gyud si Satanas kay Judas. Muto nga gibuhat niya. Ingon ana ta sa atong kinabuhi igsoon. Kung maminaw ta sa honghong sa yawa, gitagaan nato siyang entrance nga makasulod sa atong huna-huna ug pwede niya gubaon ang atong kinabuhi. Mao na inyong buhaton oras nga magsugod nagsulsol, pagsugod pa lang, sirado dayon ang puntahan. Sarado dayon. Buot na kong ipasabot, ibalhin dayon ni mo huna-huna ba? Ayaw dayon dito nga murag magulat pa ka kung sa'y sunod isulti sa yawa. Magmuni-muni pa ka. Ayaw! Pag maingon na siya, di ka maayo. COVID na na. Ha! Pulong dahil sa Ginoo ang isulod sa
sa imong una-una. Kay pinaagi sa iyang mga samad, giayo na niya ako. See? Or moingon kag, simple lang mo, in Jesus' name, pahawa. Dautan nga una-una, pahawa. Akong tabunan, akong una-una sa hamiling dugo ni Jesus. Anak lang igsoon. Pwede po ka moingon, Satanas, gisirandaan ako akong una-una sa imuha mga sugyot. Kung akong itabunan ang akong una-una sa hamiling dugo ni Jesu Kristo. Pahawa! Satanas, sa ngalan ni Jesus. Anak lang igsoon. Maog ni ang pagdaog sa panagsangka sa una-una. Amen? Palakpakan na itong Biblia. Timami ninyo, isa lang kasayop nga huna-huna, nga gikan sa yawa. Pwede na maguba imong tibuok kinabuhi. Isa lang nga huna-huna, nga dili ka mamaayo sa imong sakit. Isa lang ka huna-huna, nga dili ka mapasaylo sa imong sala. Isa lang kauna-una nga dili ka mo asinso sa imong kinabuhi. Pwede na madaot imong tibuok kinabuhi. Di ba? Igsoon ko ang imong una-una karon. Gibumbahan ka na sa yawa. No, sunod-sunod na diba? Pati sa yawa. Hinumdumi permi ang pulong sa Dios. Naa sa Salmo 50, versikulo 15 nagingon. Tawag kamo kanako sa panahon sa kalisod. Kay luwason ko kamo, o daygon ninyo ako. Hallelujah! Palakpakan itong Diyos! Glory! Ang Salmo 91, igsoon. Kana mo'y salmo, na gusto ka maluwas sa kanang mga sakit na makamatay, una ka sa mga katalagman. Salmo 91 dayon, abrihi, basaha, o isaulo. Be serious. Kinahanglan na yun mag-memorize. Ingon ang Biblia mo, abot ang adlaw, nga wala na yung Biblia igsoon. Munang kinahanglan na nato isulat sa atong kasing-kasing, sa atong huna-huna ang pulong sa Dios. Amen? So, maulang na inyong buhat, wala na ilalim. Palihog manindog sang tanan, igsuon, ibutang na to atong kaugalingon sa presensya sa atong buhit nga Dios. Ta. Diyos nga Amahan, nagaduol ako kanimo. Ikaw ang nagbuhat ug naghatag kanako og kinabuhi. Mangayo ako og pasaylo sa tanang panahon nga naminaw ko sa yawa. Pasaylo ako sa panahon nga ako nawad-an na og pagtuog o paglaom kanimo. Lord Jesus, dili na ko gusto mubuhat og mga daotang butang. Dili na ko gusto maminaw sa tingog sa yawa. Tudloi ko nga mutubo sa akong pagtuo. Tabangi ko nga magkinabuhi nga madagayaon. Aron madawat na ko, Lord, ang kinabuhi nga imong gisaan. Kini akong pag-ampo sa ngalan ni Hesus Kristo nga akong Ginoo. Amen. Palakpakan na ito itong Diyos. Dalay ko ng Ginoo.